Genesis chapter 15. Ang saad sa Dios kang Abram. Sa human niining mga butanga, miabot ang pulong ni Jehovah kang Abram. Sa usa ka panan-awon nga nagaingon, dili ka mahadlok, Abram. Ako mao ang imong kalasag, ug ang imong dako uyamot nga tumbas. 2. Og mitubag si Abram, O Ginoong Jehovah, unsay igahatag mo kanako? Sa nagatan-aw ka nga ako walay anak, ug ang mahimong sumusunod sa akong panimalay mauman si Eliezer nga Damaskuhanon. 3. Og si Abram miingon, Ania karon, kay wala mo ako hatagi og kaliwat, ug ania karon ang nataw sa akong panimalay mahimo nga akong manununod. 4. Ug ania karon ang pulong ni Jehovah mingabot kaniya nga nagaingon, kining tawhana dili mao ang imong manununod, kundili ang gikan sa sulod sa imong ginhanawaan mao ang imong manununod. 5. Ug iyang gipagula siya ug miingon kaniya, hangda karon ang langit ug isipa ang mga bituon kung arang mo ba sila maisip. Ug siya miingon kaniya, maingon usab ni ana ang imong kaliwatan. 6. Ug mituo siya kang Jehovah ug kini giisip kaniya nga sa pagkamatarong. 7. Ug siya miingon kaniya, ako mao si Jehovah nga nagkuha kanimo sa Or sa mga kalihanon aron nga igahatag ko kung nga imong panulundon kining yutaa. 8. Ug siya mitubag, Ginoong Jehovah, unsay hibaluan ko nga pagapanulundon ko kini? 9. Ug siya miingon kaniya, ikuha ako og usa ka nati nga bayi sa baka nga tutulo na ka tuig, ug usa ka kandi nga bayi nga tutulo na ka tuig, usa ka tukmo usab, ug usa ka kuyabog sa salampati. 10. Gikuha kining tanan, o gipikas niya, o gibutang niya ang tagsa ka pikas, nga giakob sa usa ka pikas, apan wala niya pagpikasa ang mga langgam. 10. Ug nanugpa ang mga langgam nga manunukob sa ibabaw sa mga patay, ug giabog sila ni Abram. 10. Ug sa pagkasalop sa adlaw miabot kang Abram ang usa ka mabug-at nga katulogon, ug tan-awa usa ka kakugmat sa dakong kangitngit miabot kaniya. 13. Ug miingon siya kang Abram, sa tinuod gayod hibaluan mo nga ang imong kaliwatan magadumuluong sa usa ka yuta nga dili ila, ug didto sila mag-alagad kanila ug sila pagasakiton sulod sa 4 kagatos ka tuig. 14. Ug ang nasod usab nga ilang pag-aalagaran pagahukman ko, ug sa human niini mamahawa sila nga adunay daghang bahandi. 15. Ug ikaw moadto sa imong mga ginikanan nga may pakigdait,
og igalubong ka sa pagkatigulang kaayo. 16. Ug sa ikaupat sa kaliwatan mobalik sila dinhi pag-usab, kay ang pagkadaotan sa Amorihanon wala pa mapuno hangtod karon. 17. Ug nahitabo nga sa pagkasalop na sa adlaw, ug mangitngit na, tan-awa, usa ka hudno nga nag-aso, ug usa ka sulo nga kalayo, nga miagi sa taliwala sa mga mananap nga pinikas. 18. Niadtong adlaw, nagbuhat si Jehova og saad kang Abram, sa pag-ingon, sa imong kaliwatan, ihatag ko kining yutaa, gikan sa suba sa Ehipto, hangtod sa suba nga dako, ug suba sa Euphrates. 19. Ang mga sinihanon, ang mga sinisihanon, ug ang mga sidmonihanon. 20. Ang mga Hetihanon, ang mga Persihanon, ang mga Raphaitahanon. 21. Ang mga Amorihanon, ang mga Kanaanhon, ang mga Gergesihanon, ug ang mga Jebushihanon.